So sa katong utana sa size ani kani nga New Balance katong nani comment. So 9.5 siya mga idol. 9.5 yung size. Hello, what's up mga idol? Welcome back to my YouTube channel. So part 2 na niya nato karon mga idol nga pag ukay-ukay. So same shop lang gyapon mga idol. So nara koy gi balik kay daghan mo kog wala napakita kay naman to iningon uban na bitin daw kay ang uban wala na ko napakita katong sa birol nga daghan daw nindot. Nibalik ko diri mga idol para lang ninyo. So part 2 na ni karon at birol dayon taladgo di ta padugay-dugay. So katong uban wala pa napakita na kon yung mga idol no. So nasa lay Adidas Stan Smith diri mga idol. So katong si Kevin Jake di ba nakita kag Adidas Stan Smith. So naay size 7 diri, size 7 nga Adidas Stan Smith. Kani siya pero Velcro lang siya. 650. Pero ganan ka mo hangyo, madapan mo hangyo. Ay, good pair pa mga idol. So kuha na sa labaw or nyong i-restore dari yang pares. 650. So daghan ko wa napakita sa inyo mga idol. So diri nga side. So kini naslay mo siya Air Max. Kini pambabae kani napakita na ko ni mga idol. So naslay New Balance. So katong mahilig New Balance kini mo pambabae ni siya. 450. Kani size 5 US. So napay line New Balance mga idol. Another New Balance. Kani mag napakita na ko ni 450. So size 7. So size 7 sa women's. So napay daghan rin mga idol. So naay pambabay kini mag naay wedge. Ani siya. So kaysa toy mga hilig og naay wedge datag 350. Size 6 sa pambabay kani. So mga girls da nga hilig og kanang mga ngani nga murag boots kinadar din New Balance. So na AF1 na Air Force 1 dapat sila mga kuan idol kani Shupin man yung pangan sa brand kani na papers to. Napa. So diri dapita mga idol kay kasagaran is pambabae siya diri. So daghan siya mga pambabae. So katong mga kasi namin naganahan diri sa akong video asa dapita ano pa line New Balance, another New Balance. Oh, combination sa purple gray nga colorway. New Balance size 36 sa pambabae. So 36 so mga size 5. So size 5 siya sa pambabay. Na katong ganhag pan soccer, nay pan soccer mga idol. Ini, goods pa kayo. So pwede po niyo idog basket, tamaki ninyo ng kusog manik ko. Napay, kani? Torsion nga Adidas. Torsion. So goods pa kayo mga idol, ilang mga condition ring nga sapatos niya barato pa gyud. So yang size kay size 6. So size 6 ang presyo kay sa pangitan sa presyo. Pila ni sa te? 650.
So 650 ni siya idol. Kini. Kung isa to'y ganada size 6. So pwede siya panlalaki, pwede pa babae, depende na style niyo kung gamay or dako. So nadaghan siya mga New Balance diri mga idol. So namoy daghan ganahan ko tong mga hilig og New Balance diri nga side. So na mga Converse. So napadre sa ilawom. So sa kato nung utana sa size ani kani nga New Balance katong nani comment. So 9.5 siya mga idol. 9.5 yung size. So daghan pa kay sila wala pa na display mga idol dre oh. Daghan pa kay tanan. So napagyapon diri ang Vans nga Ultra Cush. So mo lang wala pa na display mga idol. Ya, daghan pa kayo. May Vans. May Lacoste. Tapos na sila Lacoste. Na mga Rushiran. So na pa Vans. So na another Vans mo. Kani napakita na ko ni sa last video na ko. Nike Cortez. Nga red. Size 9. Size 9 Nike Cortez. So price is 750. 750. So daghan pa kasi diri mga idol wala pa na display kini nalabhan mo nitong ilang gilabhan tanan kani. So thumbnail ako. Diri dapita kay sa mga panlaki. So dara katong Stan Smith si Kevin Jake. So shout out Kevin Jake. So kani Stan Smith murag kini pasabot or kini siya mga Stan Smith. Nasla yung mga Stan Smith diri. So diri nga side mga idol ilang mga panlalaki. So naay Air Kim siguro ni. Okay ni unsa ni nga logo mga idol wala ko descendant kini. Kani siya 450 Decente dai limot ko. Kani. So kasi toy trip ani good condition pa kay mga idol. So wala pa kay hilis. So size 5.5. So pwede siya panlalaki, pwede siya pambabae. So katong hilig diha og kuan may ngani nga sapatos, pwede mo na siya pang running. Kani running shoes, pang jogging ninyo. Diri sa ubos mga idol na sila mga Adidas. So katong hilig og formal shoes. Kaya napakita na ko na sa last video. Kani siya 650 size ano? Size 8. Ni same size. Napay Adidas nga Superstar. Kani. Superstar. Sulod na ba? So sa katong nangutana sa address ani mga idol, same address ra gyapon sa atong bag-o pa nakatan-aw sa akong channel. Nasa akong previous vlog, ibutang na ako ang link sa description if di nyo makita sa akong kuan. Bago lang ako to na-upload pag I think mga 8 or 6 pag 6. So naragya po ni siya sa Kulon dire sa Eden at bang sa Eden gibutang na akong address.
So napa sila daghan nga wala pa na kon mga idol. So kung ganan mo mari areala ninyo, sina pa sila i-Vans katong nangutana sa Vans. Kani size 6 siya idol, size 6. Then dara ganahan og Nike Free Run. So dara Nike Free Run size ay nahulog. Size 10. 650. So 650 only mga idol. So mag thumbnail sa ako mga idol ha. Nangitag basketball shoes. So sara ko nakita andre basketball shoes mga idol. So kini size kuan siya. Size 8. 850. So madapag hangyo. Hangyo ala nyo mga idol kung mari mo. So mo na to mga idol, thank you so much for watching mo tong part 2 sa atong kuan kay namay nangingon nga nakuno koy wala pakit. So mga to mga idol, thank you so much for watching. Kung bago ka pa lang sa akong video mga idol, don't forget to like, share, and subscribe. And don't forget to hit the notification bell mga idol para ma-update ka sa akong mga bagong video mga idol. So katong sa giveaway show, di ko ka-film sa balay kay ngit-ngit. And akong magbuang kay dili ganahan og hayag kay murag ungo. Kay work from home man siya mga idol, matuog siya og buntag, mata siya gabi. So mga to, thank you so much, keep safe, muah muah.